Sa pagtakop sa National Arts Month, daghan ang nakapangutana. Unsa may mahimo sa arte sa katilingbanon nga kaugmaran? Alang sa mga artists, ang arte may ilang himan sa pagpadayag sa ilang mga kasakit, kalipay, ug mga hunahuna kabahin sa mga butang nga kasagaran, dili na lang tagdon sa kadaghanan kay wala sila gahom nga kini ikapadayag ug ikapaambit sa katawhan. Pinaagi sa amang nga pagpadayag sa gidibuho nga mga butang, sa paghulagway sa nahikalimtang kagahapon ug sa pagpadayag sa unsay nindot ug sa pagtuki sa kaugmaon, ang arte ana pirmi sa usa ka tawo. Nagpaabot lang nga pukawon aron kini ikauban. Kini ang nabatyagan sa mga katawhan sa Bohol. Kung sa ubang lugar ang pagpamuhunan sa arte nakitaan nga pagwalda sa katigayunan, dinhi kini usa ra ka pamuhunan. Puhunan dili aron mo ginansya og salapi, apan puhunan aron ang katawhan makapanikay-sikay sa bugno sa kinabuhi. Sa entero buwan sa Pebrero, buwan sa kasing-kasing o buwan sa gugma, sa Bohol kini gipabansiwag sa pagpasundayag sa mga mugna. Kadtong gipinturas luna, gihulmas mga hunahuna, mga obra nga gipasundayag sa entablado, kadtong gisuwat sa mga libro, kasaysayan ug kasinatian nga gitanggong sa tangkal sa pagsuwat, ug kadtong pagpahinumdom sa katawhan sa ilang maayo ug mga dautan nga buhat. Sa Bohol, tumong ug tuyo sa Bohol Arts and Cultural Heritage Council ang pagpukaw sa arte ug alampat. Kini aron mudayon na sa pagpamalit sa mga obra nga gibuhat aron sa katapusan, sigon sa gitinguhang abtan, mabuhi ang creative arts industry ug ang katawhan mahigmata sa mga tampo sa arts sa kaugmaran sa katilingban. Gikan diri sa Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.